Hi, may hapon mga biyahero ni kita karon sa atong bagong nga episode, no? Tag-announce sa mong buhato na niya, kanit lang. O diara. Ano niya to ang special boss? Kasi ito yung pangalan na to, boss? Raul. Raul. Si Sir Raul ni na siya negosyo ng balot. Charon. O Pinoy pa, na Pinoy. Sir, pila nakakatuig sir nga kuan na maligya og balot, sir? Mga patay ka to eh. O pagkatuig niya. Pilam sa tagpilam sa na imong balot, sir. Nag 22 akong baligya. Akong kumpra tag 15. Oh. So city niya unsam ni kasi pala di. Kita. Nam ni siya kani unsam ni siya kanang naiduwa kaninya. Dako ni sag piso. Mo ni ang 18. 18. Oh. Kani siya 16 gamay-gamay sag piso. Gamay-gamay. So katong wala by idea. So yung mga friends natin are friends from the US. So this is the 16 days. So it has a smaller chick and 18 days if you want the bigger chick. Okay. Yeah, boss. Unsam sa kang oras sa magkuan, magsugot og baligya ani mo balot? Alas 3 or alas 4 Sa hapon. Maghuman ka usually alas 10. sa gabi. Nya pila ka buok man na imong mahurot? Pan. Mabinta ka buk. Hana Tulo sa? ka 3. Oh. Tulo ka 3. Awa, barang ana karon pa ko adin. Oh, Ay mo dako piso. Oh, gamay. 16. mo na inigpalit nila. Palit ka na. Balot. Alin, mo ni nakadagbida sa aside sa balot itself. Alami kayo ni kaon. Kanina yung dagbida suka oh. Ayo. Mo ni siya, naon ni pagkaon ha. Na. Suka. Yan ang pagkaon ko na. Kana. Bagila. Pagitlagon boss, boss. Oh. Sige. Mo ni siya this is what we call balot. In America you call this balot. Yeah. Or the duck embryo, sakto ba? No? Embryo. Okay, embryo. Okay. Nagkuhan niya siya sa States, $125. Oh. So mga 60 ang usa ka Mo ni siya atong guest karon no, atong isa ka biyahero Kevin. Na. Sige. Unsaon na siya. Kon bi unsaon pagkaon sa balot. Proper way to eat a balot. Gamay. depende nimo. Nay Pinoy. Kita sa. Pag maawas ang sabaw pwede mo kuan na. Oh. Kitang piso. Pita piso. Apa di pa maklaro kay, pa man panit. Matod pa sa mga karaan ngano daw nang naay sabaw. Mao daw na siya ihi sa piso. Shout out sa day sa nagkulor siyang buhok. Mo na yuso ron. Jake Zyrus. No. Maybe. Asa man ang piso ana sir? Hala. Balibo man eh. Ay sa siglihok. Kay mo tanaw to mga viewers ana. Pero wala proper way unsa pagkaon na niya. Nara na imong saan mo pag-enjoy imong balot. Wow. Atong suwayan ang balot ni Raul ha? Ang itlog ni Raul. Makita nimo ang sabaw. Ay liyok sa. Kana. Pare 5. Pare lang 5 ya. Then, Imo ang supsupo ng sabaw. dili ka magsuka. Suka pa ko no. Kapat. Sa. Surut ko nga. Ha. Ka. Lami ah. Sige. Sunod. Wala na may sabaw. Ato kablihan. Pusa gini ol. Digi na kap. Digi gina. Ay lang ihog isabit na lang. Digi gina. So makita nimo ay init. Ron. Pinay ya. Pinay ko na ya.
bayad ang mahal pa ng suka sa balot nga mabayaran na to. Ah, balot. Kung kainomdom mo sa una sa fear factor nga salida, ilan ning gikaon nito? Para intense ba? No? Buhok. Ay, buhok ha? Ay siglihok. Upat mo rin maghapon ako. Ato na tali ba? Mo gani nindot kay hayag. Awa. Mo na niyang piso, di ba? Oo. Taon sa niya, wasa kita siyang mama. Singutan na nako eh. Wasa kita siyang mama. Kaya pag usa wala ko ka. Nakatiwa sir. Kuha gilisan mag 16. Katong itin wala pa to nimo makaano. Ya boss, Raul. Pila man gid imong makita sa kadlaw boss sa imong pagpaninda sa balot boss. Mga Estimate lang kay madawan. ang ginansya na. Oh, ginansya lang. Mga saka alas 3 hangtod alas 10. Oh. Mga 500 plus. Iyo mo na 500. Ligya tag balot eh. Yasa man ka makitaan boss, imong ruta boss para ato mga viewers. Nara sa iskina. Iskina nga Iskina Ranger waiting shed. Dire Pook, Ranger, Talisay City, Cebu. Raul is the man. Balot for your balot needs. Raul is the man. Ang nindot yun nga oras mo kaon og balot ka na yung aron kay challenge kayo mga kita man ka sa piso ini kana ini ka piso ini buwak sa itlog na ang piso sa sud nindot kayo mo ganto ang atong episode karong adlaw ang balot itlog ni Raul para sustansya kuno sa tuhod baligon sa tuhod og sa babaw sa tuhod at ang sunod nga episode sa Biyaherong Choy.